ang pinapalanging kalambuan sa kahimtang sa panahon karong adlaw sa Central Visayas. Ang Metro Cebu lakip ng tibok sa lalawigan, partly cloudy and sunny and windy karon ug hantod na sa Lunes. Samtang ang Tagbilaran City cloudy with light rains karong adlaw ug ugma partly cloudy, then sa sunod adlaw sunny hangtod na sa Lunes. Then ang Negros Oriental ug ang Siquijor partly cloudy and windy karong adlaw hantod na sa Lunes. Ang atong kadagatan ang atong hangin moderate to strong wind nagagikan sa aminang silangan nga mao mo sa labi sa Visayas ug ang kadagatan usab dinhi sa Visayas kasarangan ug ngadto sa pagkabaluron. Ug ang atong sukod sa temperatura dinhi sa Metro Cebu 23 ngadto sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kag ginilang alas 5:59 sa buntag ug mosalop sa alas 5:54 unyang hapon. Kini ang maong pinakaulahing kalambuan sa kahimtang sa panahon karong adlaw. Leonardo Samar ang nagsibya gikan sa Pag-asa Mactan de Oeste.